Welcome to my YouTube channel, Ivan Charpy Vlog. Magkuan ko mga friends, sauce. Magluto ko og kanang nagluto. Saan naman ni absent minded naman kay ko ani. Kaon ko og karot. Naputol kay giputol sa kong anak kanina, ginuangan niya karot. Magkuan ko. Pag-oras makabalo ani kay nga kanang makaon di ini ang kuan, ang karot. Makilaw. Abi na ko kaning karot unsa lang ni sa una. Kay kuan man gud bahog sulom. Nya kanang kuan may among silingan gikan sa Manila. Nya kanang karon uli dito sa probinsya kasi sa Manila na narbaho siya. Yan ako manghud ilaag man sa ilahan ang once nga ilaag sila man nakakita siya nga kanang ang kuan daw among silingan kan sa Manila ni kaon og karot. Kaon ng karot. Umot lang di ko baluan na. Kaon sila karot mga untang karot. Yun sa Manila pagkaon ng karot. Panitan daw man gitusnod sa asin. Wah, sama kay lami ana. Nya among gitisting daw tagkaon daw karot daw lami pa na. Kay pirti mo daw kaon daw lami daw kay ilang tawon. Karon among gitistingan mga friends akong manghud kani guranti biya kaita nya bata pa ko susuhid biya tas mga tawo sa iwaton pagkaon na namok kay lain makay lami di ay bao mang sulom kaon di ini siya hindi makahilo na lain jud kay di ko mukaon nya karon kay wala na ko na guranti sa karot mautan din ang karot pwede din na siyang ilawon pero wala ko ning kuan na sa una sa probinsya dira ko pag abot na ko sa syudad wala ko na igurante puslan na jud ay kayo my friends mga friends puslan kay nga akong kuan tinanom nga kuan kanina sa akong background kaning dahon nga mansanitas nga nang tinanom abot na mo diri wala pa jud na sinaw jud diri titi kog yan kayo halay kung kaon ani sa una kay kanang kuan lain kay glami gurantik ay ko sa diha nakakaon ako pag abot na ko sa syudad lami man di ay kilawon uban gani kilaw gani kuan mga unsa-unsa lang kani pangkarot nga labi kay murag kamuti gasag mangga magmangga ang baho sa una kung palimahan niya baho kasi ang sulong karon mangga na mangga mo kay mangga katong mangga nga inani ko ang color medyo siya mangga pag yun sa nako kaya nag-learn